Mga lumulupyo sa dakbayan sa Sugbo na hinanok pa. Dihang ubos pa ang dakbayan sa General Community Quarantine. Apan napaubos na di ay sa Enhanced Community Quarantine sa ilang pagbata kaganing buntag. Tanaw na to ang sitwasyon sa Cebu City sa unang adlaw nga ubos na kita sa Enhanced Community Quarantine ECQ. Ano yung report? Daw walay timaan sa kausaban sa quarantine protocol sa dakbayan sa Sugbo sa kalit nga pag-upgrade gikan sa GCQ ngadto sa ECQ. Kini ako nahimutan karon mo ni siya ang sentro o pusod sa dakbayan sa Sugbo sa downtown area. Kung nato makita, medyo normal pa ang sitwasyon hinoon. Ang kining mall diri sa ako ang likod nag-close na sila. Gumikan usab sa pagpatuman karon sa Enhanced Community Quarantine sa dakbayan sa Sugbo. Apan atong naobserbahan nga ubay-ubay gihapon sa atong mga kaigsuonan ang nanggawas aron usab sa pagpamalit sa ilahang mga panginahanglanon. Gustuhon man sa mga tao nga mupuyo sa ilang mga Pinoyanan apan gikinahanglan nilang manginabuhi busa na basin sila nga makalusot gihapon. Si Arnel nagtago-tago siyang rubber stamp making kay basin madakpan. Daghan siya og mga anak nga buhion busa nanimpalad na lang siya. Ilabi na nga walay nadawat nga ayuda. Wanay kaan mga bata lagi. Ito. Kining managhigala gikan unta sa City Hall kay mangayo og bugas apan way nabitbit. Wa gani sila masayod nga ECQ na di ay ang dakbayan sa Sugbo sugod karong adlaw. Di gito okay lagi, wala lagi bugas lagi. Dito mi sa City Hall karon, wala lagi bugas. Way ayuda. Wala gyud. Para na ako, okay naman na para sa kayuhan sa tanan ba. Pero ang problema lang, ang wa may ayuda, wa may kanon pod. Dunay miuyon usab sa ECQ kay alang kuno sa kaayuhan. Okay ra para sa kayuhan sa tanan. Magpalit ri og kanang para nipol sa akong yang bibiron. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo, Balitang Bisda.